Alang sa atong pagpadayon, anhi dayon ta sa unang pagpabarog sa atong igsoon gikan sa Roman Catholic Church at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Brother Silbert Dunduyano alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Igsoon, mayong hapon sa tanan. Kini nga tema magbalik-balik ra mo yun pamatud-an sa Roman Catholic side nga girepresentahan ako, no? Nga mao gayud ang tinuod nga gitukod nga simbahan o iglesia nga gisugdan ni Misaya o ni Kristo. Sa hinungdan tungod kay makita gyud diha sa iyang kasaysayan nga siya gayud ang simbahan nga sukad masugdi ni Kristo og mga apostol niadtong unang siglo nagapadayon kini hangtod karon. O usa ni ana sa basihanan nato tungod pod kay sa dihang si Kristo taliabot nang mo kayab ngadto sa langit nga atong mabasa sa Juan 21:15-17 nga sa tanang mga apostol ang iyang gibinlan sa katungdanan sa pagka labawng pastor o universal pastor mao si Pedro. Sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro, atimana ang akong mga karnero. Nya atimana nato nga ang mga karnero ni Kristo tanan man. Okay, universal, no? Dili sama sa pananglit sa atong obispo diri sa Dipolog nga ang iyang pastoran mao lang ang mga karnero sa Diocese of Dipolog. O ang ubang pong mga obispo sa ubang dapit sa Masbagadian o Manila o limited ang ilang pastoran sa ilalang lugar. Pero ang gitahas ni Kristo ni Pedro mao ang pagkapastor niya kanang pagka-universal kay nagingon man siya nga Pedro atiman na ang akong mga karnero. So mao na nga wa masayop ang simbahan sa pagtudlo nga si Pedro mo'y Vicar of Christ. Okay. Now ako lang ning gilakbitan although dili ni topic kay usama ni baruganan pong Katoliko nga siya gayod kay siya mao gyud mituman ana nga pagtulunan nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y gibinlan sa pagka kanabang leader. So mao na dayon dirita sa mga kinibang dugang pagpamatuod ninyo. Dili na lang ko mo saysay og daghang kay mga referensya although naama na diri sa among kining tema nga referensya, no? Sa rason nga di kay ko mo kutlo og daghan ana tungod kay daghang nahibalo ana sa mga debate sige na nang ginakutlo sa akong mga kauban. Now diri na lang ko sa iyang kanabang mo-focus ko sa objection o philosophical argument o kanang gitawag logic nga ngano nga Roman Catholic yun. Tingali mo santop sa tungunahuna nga nabay mabasa sa Biblia Roman Catholic Church. Tingali mo na usa sa mahimong pangutana sa akong higala, no, sa akong kaatbang karon, no. Now gani kana nga kinibang pangutana kung mulutaw na nga pangutana sa akong side dili nagali na unta dapat ipangutana kay ang Katoliko wala man pod magtudlo nga mabasa na litra por litra. Gawa siguro kung naihubad nga paraphrasing nga ibutang na. Pero kung moadto ta sa kanang literal o kanang mga hubad nga dili paraphrasing, so we admit nga wa gyud mabasa Roman Catholic Church. Tungod kay kana nga description gihatag na gihulagway na sa simbahan awahin naman. Awahin na, no? Lang-alang og masuwat na nga awahin na magali na gihatag na nga description nga gi-symbol, no? Let me cite First Vatican Council 1870 sa dihang gi-symbol ng mga timaan o description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. So, natural, di gina mabasa sa Biblia litra por litra tungod kay awahin naman na gi-symbol niadto mang First Vatican Council 1870. Siguro, muingon na lang ta, valid ba ang pag-asimbol sa mga obispo? Now, makaingon tang valid tungod kay mao man hisgutan po sa Biblia nga magbutang og mga description
o mga ilhanan pananglit sa Jeremias 31:21 nga magbutang ko og timailhan o mga description sa dalan. Unya kanang dalan sa gingharian ni Kristo sa iglesia, siya man na si Kristo. Unya ang iyang iglesia lawas man niya. Mao na nga kung dalan si Kristo, dalan pod ang iyang iglesia. So wala masahiyop gani nagtuman ang mga obispo kung gibutangan nila description ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So biblical na Jeremias 31:21. Og nganong magbutang sila description kay dili man gud igo ng litra por litra lang kutloon sa Biblia kay bisan kinsa pwede mo kutloan na. Pananglit ang INC nga gitukod ni Felix Manalo ilang kutloon ng iglesia ni Kristo. Pero dili si Kristo mo gasugod ana. No. So mauwat ka kung dili nimo i-trace sa history kung kinsay gasugod anong punduka nya ang imong basihan kana langalan, no? Pras anang fake money pod. Now kung ang imong basihan sa pagtan-aw kilatis og kwarta ang ngalan ra, ang kulor ba o numero, mahimong mapiki ka na. Yan naman. Kay kanang piki, sakto ngalan, sakto kulor, sakto pod ang kanang numero. Na unsa man nimo pag ila sa matuod nga kwarta, dili sa kanang iyang gikopya. Kundi sa mga description, sa mga ilhanan nga gibutang sa mga authorities anang paghimog kwarta. Kinsa may authorities anang maghimog kwarta sa Pilipinas ang Central Bank, no? Ang Central Bank mo'y nakahibalo unsay mga official description sa matuod nga kwarta. In like manner mausab, ang mga obispo ang makabutang og description sa matuod nga iglesia tungod kay sila may authority. Nganong sila mo'y authority aning paghingalan-ngalan og description sa iglesia tungod kay makita man gud sa history nga ang mga obispo mao gyud direct nakasunod sa authority sa mga apostols. Pinagi sa kanang gitawag og ordination, kanang paghatag og authority, no? Sa atong gobyerno naapoy mga kanang gitawag og seremonyas unsaon paghatag og authority. Bisan sa Supreme Court na ay mga seremonyas unsaon paghatag og authority. Si Kristo og mga apostol makita nato kung maghatag sila og authority, labi na mga apostol sa ilang panahon, maghatag sila og authority pinagi sa laying of hands kanang gitawag natong ordination. Wa man gyud laing pundok nga masubay ang iyang history, maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol, mao ning Roman Catholic Church. Mao na nga ang mga obispo maoy tinuod gyud nga successor sa authority sa mga apostol. Tingali mo ingon sila nga asa man mabasa sa Biblia nga ang katungdanan mapasa-pasa na dunay mo succeed. Na dili na gali na tingali na kinahanglan pag yung bersikulo kung maminsar ta sa unsa gyud ang mga panghitabo sa kalibutan kay gingharian gani sama man ang gobyerno nga ang katungdanan kung mabakante doon na gimapuli. Prasan ang katungdanan sa presidente puli-pulihan man na. Mausab na makita man gud nato nga si Pedro mo'y gitugyanan ni Kristo base sa ako nang naisgutan nya Roman Catholic ra man gyud nagsunod ana nga kanang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan, no? Na sa list of popes mo na usa sa kanabang pagpatuo nato nga Roman Catholic Church mo gyud ang tinuod nga simbahan. 2 minutos sigson. Nganong gitawag siya Catholic tungod kay si Kristo buot nga mahimong universal, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Nganong apostolic tungod kay ang mga apostol mo'y unang mga sakop. Nganong Roman tungod sa giingon ni Kristo ni Pablo sa buhat 23:11 nga giingnan ni Pablo nga maingon nga nagpamatuod ka kanako Pablo sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So buot ni Kristo nga moabot gyud sa Roma ang tinuod nga iglesia. Sumo na ang direksyon Jerusalem, Roma, then mutuyok. So kana mga pundok nga nagsugod lang sa Pilipinas, gasugod sa Amerika, dili na mo kay kining iglesyang gitukod ni Kristo, sugod Jerusalem, naabot sa Roma og may tuyok sa tibuok kalibutan. Wa na kay panahon sa pag-discuss tagsa-tagsa ni ana og tingali ang uban dito na nako may isgutan sa mga cross-examination nga himuon sa akong kaatbang nga atong amigo Brad Sumilay. Dili ko sa akong first stand. Okay, daghang salamat sa unang pagpabarog sa atong afirmatibo. Atong isun gikan sa Roman Catholic Church at the same time Catholic Faith Defender, Brother Asilbert Dunduyano. Ug may ison ani din ta sa cross examine o mga pangutanan sa ato ang igsoon sa ato ang negative side. Sulod sa 5 ka minuto,
Focus lang tayo nga to sa pangutana, usa ka minuto nga tubag, usa ka minuto nga pangutana. Usa ka minuto nga pangutana, usa ka minuto nga tubag. Dayon, pwede ta mo gamit og premise, akong ipahinomdom ay ang ato ang pangutana. Ang categorical nga answer, pangutana, categorical nga tubag ang atong himuon. Okay? Atong igsoon gikan sa Congregation ng Biawis 5 minutos. Daghang salamat, Mr. Moderator, Brad Jerry Arocha. Brad Silbert, mayong hapon. May nga pa. Ang tema nag-ingon, pamatud-an ko nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya, sumala sa Biblia og mga referensya. Sa imong delivery, wa ko makadungog nga nagpresentar ka og referensya. Doon na ba kay referensya nga ikapresentar nga mabasa nimo nga nag-ingon nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya? Ang akong gihisgutan ganina, nagpasidaan ako nga di na ko mukutlo kay na sige na nagbalik-balik sa akong mga kauban. Ako dito ko sa implication kay allowed man ang implication sa mga bersikulo nga akong gikutlo, no? Implication, no? Sama atong pagka-universality o Catholic. Mo na ang akong response. Kay dili man kamukutlo, nagpasabot ba nga wa jud ka ikapresentar nga referensya? Nauna ako magaling gihawiran no. Unsay ngalan? Okay, the New Book of Knowledge. Okay. Wa lang nako basa kay ako gud sa debate ang para nako gud. Unsay nasulat diha? Pwede ko. Sa New Book of Knowledge. Okay. Direct tubag do na bay mabasa nga ang Romano Katoliko tinukod sa Misaya or the Roman Catholic Church founded by the Misaya? Okay, ako basahon. Sa page 287 sa The New Book of Knowledge, no? Okay. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Almost 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described as the society Mr. that Moderator, Jesus founded. Okay. Jesus founded. Okay na kay wala na tayo Yes. time, no? So, nay mong gibasa. Sunod nga pangutana sa Biblia makabasa ka sumala sa tema. Ako nang gi-explain ganina by implication, no? Kay si Kristo nagtukod og iglesia og iyang gibili ni Pedro ang opisina sa pagkalabawong pastor. Niya Roman Catholic ra may gasunod ana. So in that sense, Roman Catholic ang matuod nga iglesia. Kay mo may gasunod ana. Tinuod tong nadungog nako nga ningon ka nga dili mabasa litra por litra sa Biblia. Sa ako namang gong giingon himo kini gong magtuon sa una pa natong mga debate nga kining magtuon ta og Biblia og mo dun na tay tuhuan allowed ang duha kanang explicit og implicit. Kung dili letra por letra implicit but masabot implication bisan sa korte allowed ang implication. So mo na nganong Catholic Roman Catholic tungod kay universal pang tibuok kalibutan ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Nganong Roman tungod kay ang sentro naa na sa Roma as implied sa buhat 23:11 nga niingon si Kristo ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. But sa to pa Roman. Nganong nipirma ka sa tema nga di man nimo mabasa sumala sa Biblia? Sa wa man gud giingon diri sa atong tema nga sumala sa Biblia litra por litra. Kay kung butangan po naglitra por litra di ko masukol kay masupak po na sa among pagtulon-an sa Katoliko nga mo pamatuod mi both implied og implicit. So dili tanan litra por litra. Nehemias 8:8 apil ang pagsabot. Okay, moderator's times last 2 minutes. Okay? Okay. Mo-object unta ko pero ang time nato mo'y giapas, no? Sunod Okay. pangutana Brad Silbert. Kanusa natukod ang iglesia nga matod panimo Romano Katoliko? Now, sa Biblia, wala gisulti ang pizza, no? Pero mabana-bana, mga unang siglo, siguro di po ka musupak nga unang siglo na sugda ni Kristo ang Misaya, ang iyang iglesia. So, naay mga referensya, dili parehas o kanang magbutang yung pizza na ay 30, na ay 33. So, mo bitaw ako, kung mo-deliver ko na, kung maghisgot og pizza, either ana ra, ma 30 or 33. Ang sigurado ta nga, basta naa sa unang siglo. Sunod pangutana, diin natukod? Sa Jerusalem. Dili day sa Roma. Ako nang giingon kaganina sa akong pagpaingon nga si
Kristo nag-ingon ni Pablo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem. Lucas 24:47 kay Jerusalem gyud nagsugod ang yang iglesia. Di gyud sa Roma. Pero ayo sa wala pa ko nakahuan. Okay. O dili man gud usa ka bersikulo lang ang Biblia, na? Di ba? Next question. Basta sa Jerusalem gasugod pero nganong naabot sa Roma ako nang impartial ako nang giisgutan. Next question. Katapos ang pangutana igsoon. Okay. Matod pa nimo sa unang siglo natukod ang iglesia sa Misaya. Imo bang uyunan nga ang unang mga tao sa pagkatukod sa iglesia maong mga apostoles? Ako nang giisgutan gali ganina. Okay, salamat. Kadto bang mga apostoles, mga Hudiyo to Romano? Na ay mga Hudiyo pero nahimong Romano tungod kay nasakop sila sa Roma. Di Romano, mga Hudiyo. Sa by race mga Hudiyo. Pero wala man giingon diha nga dili sila mahimong sakop sa iglesia, no? Ang unang mga sakop god nga gitawag mga Hudiyo. Dinawhi ang mga Hintil. Parehas na to, mga Hintil man ta. So there is no question. Basta gasugod sa Jerusalem, yamot sa Roma, tuyog sa tibukan. Okay, nahurot na ang ato ang panahon alang sa mga pangutana. Kailangan salamat sa atong negative side sa iyang cross-examine ngadto sa atong afirmatibo. Ikan sa negative side atong isuon Edgardo Sumilay. O karon maison alang sa atong pagpadayon ani dayon ta sa unang pagpabarog sa atong negatibo. Mahitungod sa ato ang proposisyon karon. Atong isuon gikan sa Congregation of Yahweh, atong isuon Elder Edgardo Sumilay alang sa 10 minutos. Isuon. Daghang salamat Mr. Moderator Brajeri Arotsa. Mahimuot ko sa atong kaatbang Brad Silbert, maayo magining tao no sa diskusyon. Pero wa lang gyud siya musunod sa tema. Siyang afirmatibo then iyang gipirmahan nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya sumala sa Biblia og mga referensya. Mga higala, ayaw sabta ninyo nga nagpasigarbo ko. Kay mo ingon ko nga naka-eskwela ko og argumentation and debate. Kanang sumala, mga higala ug mga igsuon, mabasa gid na litra por litra. Ngunit nga butangan pa natog sumala sa mabasa. Pag ingog sumala, samara na sa giingon. Giingon. So naay giingon. Karon, wa man siya muyugi nga although nibalok ko nga doon na sila panggamiton nga referensya unya maipit man siya og di pod niya basahon pero ako gitong gituyo tagaan pa nako siya og pabor kay atong nakita nga wa siya muyugi nga iyang gibasa litra por litra nga ang Roman Catholic Church kuno founded by Christ niya gikan pa sa Upper Room didto sa Jerusalem. Nawaman sa mingon nga di kumubasa ani litra por litra. So ato makita nga may pagka ganahan siya mabasa. Sa iyang referensya kay mabasa man litra por litra. Pero sa Biblia na mangayo ta og litra por litra, dili na siya mulikay na siya. Muadto na dayon siya og implicit interpretation. Now, wa lang siya maka sabot ay sorry to say no, dili na ingog personal attack basta wa murag wa tay laing available term nga magamit nga wa lang gini masabti ang pulong sumala sa Biblia og mga referensya. Kung nakasabot man siya, mulikay lang siya. O nalipat lang siya. Nga nung pirma siya. Nga ang sumala, mabasa na litra por litra. So, dini, kung doon na siya nabasa sa referensya, dili man na magkabarog. Kay duha man kay mauman na sa witnessing. Sa Biblia, 1 Korinto 3:1, duha kun tulo nga mahimong saksi isipon nga tinuod na. Ug usa ra gani dili na makabarog.
Mao gihapon sa korte. Huyang kung usara ang musaksi. So pasalamat ang akong kaatbang nga ako pagasang gilugaran. Kay aron atong makita ang pagka mahimong inconsistent sa akong kaatbang, basi makaingon na po na personal ko. Ano man, nibasa man siya litra por litra sa referensya. Unya, sumala sa tema, sumala man po sa Biblia, di naman sa kabasa og litra por litra, mo nang muyogi na siya. Muadto na dahil siya sa implicit interpretation. Unya, dili yun mahitabo nga Roman Catholic. Unya, ako di ay nga sa likyatan nga ako, wala yung kumusupak anang word nga Catholic. Wa ko'y problema ana kay ang iglesia nga gitukod sa Misaya mukaylap na. Makaylapon mo man gani nga ang congregation of Yahweh naabot nagdipulog kay mukaylap lagi. Wa ko'y supak anang word nga Catholic pero dili ng Romano. Now, ang tema manggod og sabton og maayo ang actuality sa establishment of the church. Gani nagtukong mo'y nasabtan sa akong kaatbang nga ang akto gyud nga pagkatukod sa iglesia. Kay niingon pa siya sa unang siglo didto sa Jerusalem. So klaro kayo ug mao gyud nay eksakto nga ang tema, ang punto dinhi ang actuality sa establishment of the church. Romano Katoliko ba? Ang tubag dili nganuman niingon siya nga didto sa Jerusalem natukod, dili sa Roma. So dapat Jerusalemian Catholic, dili Roman Catholic. Unya, salamat kayo nga niuyon siya nga ang unag yung mga tao sa iglesia, mga apostoles, unya, mga Hudiyo kadto, dili Romano. So sa akto sa pagkatukod sa iglesia sa Misaya, dili Romano dito sa Jerusalem. Mao na nga mo nay angay pamalandungan sa akong kaatbang ug sa naminaw karon nga sa timadaan wala na siya musubay. Bisan pag unsaon niya pag ingon nga dili na pwede litra por litra. Ambot giun sa pagsabot sa akong kaatbang nga sa ato laging nahibaluan sa argumentation and debate kanang sumala parihara nagiingon. Mabasa na litra por litra. Unya sa Biblia man og referensya. Nakaroon ako siyang gilugaran. Hingbasa siya og litra por litra sa referensya. Sa Biblia na, amulikay na siya. Ano man way mabasa litra por litra. So, guba gyud ang tema nga iyang gipamatud-an. Ug unya, ang tema lagi, ako gyung balikon nga ang but gyud ipasabot ining debatiha, ang pagkatukod gyud sa iglesia nga matud pa ni Brad Silbert niadtong unang siglo. Nagisgot pagid siya og api Rome didto sa Jerusalem. So akto nga pagkatukod sa iglesia. Nya dili gyud matawag og Roman Catholic tungod kay didto man sa Jerusalem natukod. Ug unya ang unang mga tao diha sa iglesia dili man mga Romano, mga Hudiyo man, mga Hebrew people, Israelites people. So dili gyud mahitabo nga Romano. Ug unya nasayod man ko sa drive good ining atong mga higalang Katoliko nga usagod sa ilang nga bot ipasabot nga ang Roman Catholic Church mo'y tinuod ni iglesia gitukod sa Misaya. Usagid ini kinimang doktrina, kining pagtuo. Pero nagtuon man pud nagkasaysayan. Ilabi na ang atong may higalang Katoliko
si Brad Silbert kung ilabi nagkarundyong panahon na muhisgot nga ang Roman Catholic Church mong matuod nga iglesia, dili na may tabo. Kay both physical and doctrinal, dili gyud mahitabo nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya. Muna nga ang tema mo sa debate mo maginay lantawon pag-una. Bisan unsaon og likay ni Brad Silbert. Now, akong balikon nga wa lang gyud niya makuha pag 2 minutos igsoon. kining maong tema. Kay pag ingon og sumala, ako gyud ning ipasabot pag-ayo sa kahanginan. Maura na sa giingon. Preragod na nga magmarites-marites ta. Nga na kay nadungog istorya. Unsa may giingon ni kuan? So, ug unsa iyang giingon mo gani mo subayon. Nang tema nag-ingon man nga sumala sa referensya. Sumala pud sa Biblia. Sa to pag giingon sa referensya, giingon sa Biblia. So hain ang giingon ron sa referensya. Hain ron ang giingon sa Biblia nga ang Romano Katoliko iglesia nga gitukod sa Misaya. Dili ka kakita. Okay, 60 segundos. Mao na nga nagisgot man siya ni Pablo sa buhat 23:11. Unya muna day na iyang basihan sa Roman Catholic Church ato nang tan-awon karon og nagpamatuod ba si Pablo sa uban nga makaiglesia nga ang matuod nga iglesia Romano Katoliko. So 60 seconds naman lang. Okay. Diyan na lang kukutob lang salamat sa pagpatalinghog. Okay, daghang salamat pod sa unang pagpabarog sa ato ang negative side. Alang sa ato ang proposisyon karong hapuna. Atong isod gikan sa Congregation of Yahweh, Elder Edgardo Sumilay. Okay, ato na pasalamatan ang mga apipre sa dili pa anihin nato sa mga pangutana. Pangutana ta direkta una. Anita sa atong igsuon alang sa iyang close examine. Atong afirmatibo, Silbert Dunduyano, gikan sa Catholic Faith Defender. Okay, ang una na kong pangutana, Brother Sumilay, Okay. ang iglesia ba nga gitukod ni Misaya o ni Kristo sa amo nga termino, okay, dili pwede hinganlan og Roman? Ang tema man God, maulay akong gisubay nga sumala sa mabasa sa referensya og Biblia. Kana raman God. Nawa man kay mabasa sa Biblia. Akong pangklaro na akong pangutana, Brad Sumilay. Ang iglesia ba nga gitukod ni Kristo dili pwede tawgon og Roman? Ambot lang sa imo, Brad, pero gasunod lang ko sa tema nga sumala sa mabasa sa referensya og Biblia. Unya wa man kay mabasa sa Biblia Laing nga ang Romano Katoliko tinukod sa Misaya. Salamat, no. Laing pangutana. Nag-ingon man ka nga kanang sumala buti pasabot basahon yun litra Oh, mabasa na litra por litra. Asa nga libro o dictionary ba nga giingon basta sumala litra por litra gyud ang tanan? Negative side ko, Brad, dili ako ang burden of proof. Oh, pero na kay gipabarog sa negative, gipabarog nimo ang negative. Nag-ingon man ka nga ang pulong sumala bot pasabot ana litra por litra. Okay. Mao gyud na bot pasabot. Imo nang dipinsahan. No, imo nang dipinsahan. Asa mabasa Biblia ba o libro ba? O asa mabasa Biblia ba o referensya, unsang referensya ha, nga nag-ingon nga kanang pulong sumala litra por litra lang ang tanan. Abi nimo, Brad, dili ko nimo mapangitaan og libro. Kay kinsa may musulat ana. Binisaya pagyud na, no? Ang tema lang mo'y akong gisundan. Imo ang burden of proof. Dili Naingon man ka nga sumala sa Biblia,
gipangitaan ta ka. Ayaw kog pangitae. Dili day ka pwede ma-cross-examine sa imong gituhuan. Ay, Kanang pulong sumala ang tanan buot pasabot ana litra por litra. Ay. Kinahanglan dipinsahan nimo na kay pagtuo na nimo. Ay gi-cross examine man ko nimo. O lagi. Pero gisundan lang kanako sa imong tema. Ayaw kog pangayo tungod kay sumala sa imong gusto kay kinsa man ko'y magsulat ana pero dili man ako ang burden of proof. Imo aman. So therefore, Ikaw ra may akong gipaninglan ana. dili ka kahatag nga naay referensya nga nag-ingon nga kanang pulong sumala litra por litra ang tanan. Unsaon lagi paghatag? Okay, salamat. Laing Nga Okay, moderator's time. Ang atong oras, last 2 minutes sa gasunod last ra man ko pangutana. sa tema. okay. Okay. Sige, sunod nga pangutana. Okay. Asa mabasa sa Biblia o referensya nga ang Roman Catholic Church dili mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Unahon na ako pagtubag ang sa Biblia. Kay mo may mo pangutana asa mabasa litra por litra kay murag na nimalos ka sa Biblia. Honestly, di jud ko kabasa sa Biblia. Salamat. Pero wa pa ko muman og tubag. Nganuman. Kay wa pa man ka ana dito sa first century. Kung tuwa pa ka sa first century sa panahon sa mga apostoles, unya tuwa ka dito magpamatud nga Romano Katoliko ang gitukod sa Misaya, siguro yun na nga masulat sa Biblia. Kay sulaton na sa mga apostoles nga dili Romano Katoliko nya pamangka dito magsupak-supak. Di gyud mabasa sa Biblia. Okay, pwede Okay, ko. so last Okay. katapusang pangutana. Ang katapusan akong pangutana. Ito o nagkatungitungod sa referensya. Okay. Okay. Apa? Hinata sa katapusang pangutana. Oh, sige, Katapusang sige. pangutana Ang kaya katapusang Sige. pangutana. wala tayo oras. Ang kay ni okay man ka og referensya. Kini bang giingon sa the New Book of Knowledge nga ang founder sa Roman Catholic Church si Jesus Christ dili ka motuo ani. Ako'y mangutanan nimo unya ana. No? Di jud ko mutuwa na kay claiman lang na. Pero mangutanan man niya kun nimo ana, panagang lang unya. Oh. Nya di jud puna kabarog kay kana raman Biblia magreferensya. Okay. Okay, wa nay atong oras, nahurot ang atong oras alang sa mga pangutana. Kaya daghang salamat sa atong igsuon sa atong afirmatibo sa ang cross examine ngadto sa ato ang negative side. Atong igsuon gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender Selbert Dunduyano. Okay mga igsoon, alang sa ato ang ikaduhang pagpabarog. Okay. Anita sa ato ang igsoon gikan sa Congregation of Yahweh. Alang sa ikaduhang sa kuan sa atong igsoon afirmatibo. affirmative. Okay, sorry. Sa atong afirmatibo, alang sa ikaduhang pagpabarog, atong igsoon Selbert Dunduyano alang sa iyang 10 minutos nga pagpabarog. Okay, nangutana ko kaganina sa akong higala nga asa mabasa nga dili matawag og Roman ang iglesia nga gitukod ni Misaya o ni Kristo. Na wala siya gihatag, no? Kay dili na niya burden o kuno. Okay. Now dili gid po siya kahatag ana, no? Kay wa man gyud po'y mabasa sa Biblia litra por litra og implication nga dili pwede tawgon og Roman. Gani reverse masabot implication nga pwede tungod sa authority sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Asa mabasa Mateo 18:18 nga ang matuod nga iglesia gitagaan og authority ni Kristo sa pagbuot-buot. Sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot nako sa langit. Mao bitaw nga ni uyon mo mga dili Katoliko pag ingon sa Council of Rome, Council of Hippo o Carthage nga 27 books lang ang New Testament. Niuyon mo kay inyong Biblia New Testament 27 books naman. Nga ang mga apostol wa man mag-ingon ana. Di ba? Niuyon mo ana mo na example nga ang mga obispo nga nakasunod sa authority sa mga apostol naagi authority sa pagbuot-buot. Kana lang paglangkob sa New og Old Testament nga gihimong Biblia buot-buot man na sa simbahang Katoliko. Di ba? Kay wala biya mag-ingon ang mga apostol nga ato ning ilangkob. Di ba? Kinsa mga apostolisa nag-ingon nga ining Old Testament og New atong iusa, ibukbayn.
Wala. Sa to pa buot-buot ranis mga obispo. Nya niuyon sab mo kay nagdala-dala mo bookbind ng libro ning Biblia. So pero dili mo muuyon tanang buot-buot sa Katoliko, di ba? Paras anang pagtawag og Roman. Di mo muuyon ana. Nga wala ra ba puy mabasa sa Biblia nga dili na pwede. Gani by implication pwede tungod sa authority. Klaro kay na. Ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. Mateo 18:18. Oh. Dili ta mutuwa na. Ako gusto ko mahimong tinuod Kristiyano mo nang mutuo ko ana. Mao na nga kana mga buot-buot sa mga obispo nga opisyal mutuog gyud ko. No? Kay mo may giingon sa Biblia bisan unsa inyong idili diri syuta idili sa langit. Ang inyong itugot usab. Kana gali mga pista nga gadaghan, muuyon ta na kay na may authority ang mga obispo magbuot-buot. Di ba? Gawas og nag-ingon si Misaya nga ayaw magtuo sa akong iglesia kung magbuot-buot. Pero kung musulti po siya ana, naghatag bakwi na noon siya. Di ba? So, wa man niya bakwian ng authority sa iglesia. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Ang inyong itugot. Ang termino na sa King James Version, binding and loosing. Mga abogado kay baluana, no? Kanang sibot pasabot anang binding and loosing, no? Mo himog balaod o muluag og balaod. Binding and loosing. Mo na nga nakasabot ko sa simbahang Katoliko kung dunay mga bag-o galing modification, no? Allowed man na tungod sa authority nga gihatag. Di mo po dautan. Kay sa dugay ng panahon, ang simbahan, doon na siya gibuot-buot, wala gyud na gihukman, nga sayop na. Ang nag-ingon nga sayop na, kana ra pong kontra niya. No? Kanang mga dili Katoliko. Daghang kay mga teaching gani nga gitudlo ang simbahan nga para nila sayop ko, no? Pero wala ba po na sila ipakita nga bersikulo nga sayop ng pagtulunana, no? So, nagdula lang sa ilang pagsabot. So, karon nganong gitawag og Roman ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo? Now, sa ako nang giingon lagi, ang mga authorities adunay katungod o authority sa paghimog mga description. Kay mando po na sa Biblia nga magbutang og description. Katong sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description. Unsa man ka importante ang description. Pangutan-on nato ang mga authorities sa Central Bank. Importante ang description para di ka mapiki. Oh, nakaron nay mga pastor ug ministro nga moingon nga sulod mo na mo kay iglesia sa Dios ni nga mo kay naa sa Biblia ang ngalan. Apil mo na mo kay born again na mabasa sa Biblia. Mutuo din ta kay naa sa Biblia ang ngalan. No, way, mapiki gyud ta na. Kinahanglan makahibalot ta sa mga description o mga ilhanan. Ang matuod nga born again, ang matuod nga iglesia ni Kristo, ang matuod nga iglesia Dios usar man na, no? Nagsugod na panahon ni Kristo og mga apostol. Wa mi laing mga relihiyon maka-trace ana bisan gani ang mga iglesia ni Kristo ni angkon sila sa Pasugo Magazine, no? Akong kutloon March-April 1986, page 4 by Philhon B. Puentes, nag-ingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. Therefore, panahon sa mga apostol, kontra ni sa Katoliko, pero anong dili sila musupak? Nga Catholic Church lang ang makasubay sa iyang kagikan panahon sa mga apostol o sa first century. Laing Pasugo Magazine gyapon sa Iglesia ni Cristo, Abril 1965, page 41. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So nang wala masayop ng iyang description nga apostolic, tinuod isang apostolik kay bisan ang mga dili Katoliko miuyon ana, no? To be fair lang sa mga iglesia ni Kristo, ila lang kunong gibiyaan ang Katoliko kay nagtudlo na kunog sayop. Ila na. Wa mi apil ana, no? kay wa gyud mag-ingon si Kristo ana nga nasayop ang Katoliko, ha? Ay ila-ila ra ng interpretation. Grolier Encyclopedia volume 5 page 106, Catholic Church. Katolikos, di na lang ko ni apil kay muuyon man pud siya Catholic ang iglesyang gitukod ni Kristo. Dito lang ta sa Roman. Ako lang yun ang pahimugatan ng Roman. Matag pundok god na ay sentro, no? Na ay sentro. Kung asa gali magsugod ang usa ka pundok, malagmit na po dito ang sentro. Pareha sa Iglesia ni Kristo, ang ilang sentro na sa Pilipinas, kay diri man na nagsugod. Ang mga Saksiniuba, mga
kanang Seventh-day Adventist, nagsugod na sa Amerika mo nang ilang sentro pangkalahatang pamamahala tuwa dito. Oh? So kung asa gasugod na po dito ang sentro. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia sa Jerusalem nagsugod. So dapat Jerusalem ang sentro. Pero gipasabot ni Kristo sa Mateo 21:43 nga ibalhin kay dito sa Jerusalem wa kayo magmabungahon. Ibalhin kuno sa katawhan o lugar nga magmabungahon. Mateo 21:43. Unsa man ang lugara? Jerusalem baghapon na dili layo kuno na nga dapit buhat 2:39 buhat 22:21 mga hintil kunong nanumuyo ana unya maklaro na nga Roma kay kanang Roma lugar na sa mga hintil no naghisgot sa ganina nga Hudiyo ang gisugdan kay Jerusalem tinuod man na pero dili kay Hudiyo lang kay sakupon ang tanan nag-ingon sa Juan 10:16 sakupon hasta mga hintil apay wa masakop ani ito pa mga Romanhon iapil ani himo ang usa 2 minutos. Mao na nga sa buhat 23:11 giklaro ni Kristo unsang lugar ang balhinan sa sentro. Sa dihang giingnan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Roma ang gipasabot ni Kristo natuman magyud ang tagna sa Roma. Roma 1:6-8. Ang Roma ang pagtuo kanong Kristiyano nga niabot sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan sa tupan ni Katolika. Di anon sa supa kanang word nga Catholic, no? Okay, nganong na Roman tungod kay ang sentro naa na sa Roma. Unang gibutangan sa mga obispo sa Council of Trent sa 1546 og Roman. But pasabot ang matuod nga iglesia, Roma na ang sentro. Nganong valid na tungod sa authority. Ang inyong idili dirisyuta idili sa langit ang inyong itugot. Gawas kung naay revelasyon ng Ginoo nga ayaw magtuo atong Council of Trent. Kung mutuo mo na sa tupan ituo day mo gulas Biblia. Kaya wala man sa Biblia nga supakon tong Council of Trent. Di ba? So buot-buot ragalin na ninyo. Okay, 60 segundos. Salamat. Okay, daghang salamat po sa alang sa ikaduhang pagpabarog sa atong afirmatibo gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Silbert Dundoyano. Ani din ta sa ikaduhang krusig sa amin. Alang sa ato ang afirmatibo gikan sa negative side atong isuon Elder Edgardo Sumilay. 5 minutos igsoon alang sa krusig sa amin. Nagkasalamat, Mr. Moderator. Unang pangutana, Brad Silbert. Kanang referensya nga imong gigamit, nga imong nabasa nga ang Romano Katoliko o Roman Catholic Church tinukod sa Misaya, wa ba ka makamatikod nga nasayop na or namakak? Sa Biblia ang gibasihan nato o referensya, no? Wa gaingon nga nasayop na, no? Ang nag-ingon nga sayop na kadto pong kontra niya. Natural pud hinauna kay kontra god, no? Sa to pa wa masayo para nimo. Dili lang kay nako. Hasta sa mga kauban og sa referensya kay wa man nag-ingon ang referensya nga sayop na. Kung wala masayop ang author anang maong referensya. Matud mo unang siglo didto sa Jerusalem natuko dili sa Roma. Unya ang unang miyembro mga Hudiyo dili Romano. Nganong niingon man ng imong referensya nga Roman Catholic? Sa ako na laging giingon nimo tungod kay ang sentro karon sa matud nga iglesia imbis Jerusalem gitagna man kong ibalhin Mateo 21:43 ug nasabot nato na sa buhat 23:11 Roma ang gipasabot ni Kristo. Mao na nga sa dihang na dito na ang sentro kay tuan na po dito ang labang pastor dito na nanukad sa pamamahala mo nang gitawag sa Roman sa Council of Trent 1546. Unya nganong valid ang Council of Trent tungod kay naa naman tay president nga ang mga council sa iglesia tuhuan para sa atong Council of Jerusalem sa Book of Acts, no? Unya kay dili may usaray council sa iglesia, magsige man nagmeeting ng iglesia. Unya usaray na patik nga inyong gituhuan kana arang Council of Jerusalem, no? Pero kung ang Christianity tuhuan ta ng council kay na may authority ang mga successor. Kay ang mamana nga authority sa presidente masunod mo po na sa musunod. Nya kay wa may laing nakamana sa authority sa mga apostol, mga obispo man. So ang ilang mga council tuhuan na to. Sunod pangutana. Unsay tinuuhan anang author or publisher anang referensya nga imong gigamit? Unsay tinuuhan? Katoliko man o dili na siya ingon nga isyu, no? Kay o Katoliko di ay sayop, no? In like manner kung ang uban pud nga religion magsulat-sulat sila nga muklaim pud sila nga sakto. Klaro. Okay. Unsay tinuuhan anang author
or publisher ana reference mo Na gamit. dili ko makahatag nimo tanan og kinsay author kay wala na kay ko di kay ko concern ana. Ako concern ko og tinuod ba ang gisulti sa mga author. Oh? Kay dili man gud na sabton nga tungod kay Katoliko sabton ang dili tinuod. Malitan mo ingon ko nga si Kristo Dios at tungod kay Katoliko ko dili na tinuod. No dili. No makatoliko man og dili, ang importante ni tuo ko og sakto nang gisulti sa author. Mao na akong tubag. Sa ato pa wa ka kasiguro. Kung pananglitag Katoliko magamit na nimo dili. Now, tingali tawgo nimo nag self-serving pero dili nimo na mapamatud-an nga sayop na tungod kay Katoliko. Wa man pud giingon nga tungod kay Katoliko ka sayop ka, no? Wa man pud giingon ana. Sa korte magamit nimo ang self-serving. Now, pwede nimo na ilatag pero dili ka ingon ang korte nga sayop na kung wala po'y pagpamatud ang korte nga sayop na, no? So mo nang Katoliko man o dili ang gasulti, ang importante correct ba na? Sakto ba na? So diyan na sa debate. Sunod pangutana. Ang iglesia ba doon na ba'y kalambigitan sa kaluwasan? Doon na, tungod kay nasa Efeso 5:23 ang iglesia pagaluwason ni Kristo. Okay, salamat sa imong tubag. Sunod pangutana. Okay, katapusan. Kay doon na may kalambigitan sa kaluwasan, din imong gipamatuod sa tima nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya. Doon na ba kay mabasa sa Biblia nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Romano? Ako nang gipasabot nga in a form of implication, no? Kay sa Job 8:8 po naman po na sa Job 8:8 nga read the history books. Kay ang history gud mo pamatuod man kung tinuod ba nagdili, no? Mr. Moderator. Okay, wala naman tayo time, no? Ato na lang ni ikuan kay ma-short man kita sa atong oras. So, palihog na lang ko. Okay. Okay, daghang salamat no sa maong pangutana gikan sa ato ang negative side ngadto sa atong afirmatibo. Ug karon mga igsoon, sa lipat na pa din atong napasalamatan ang mga naka-view sa atong programa karong hapon na sa atong igsoon Brother Ilmo Ulario Halandoni watching. Okay, usab sa ato ang maindapit sa kautuhan ni hapon niya Brad. Usab sa ato ang igsoon Nana Delinda Agapay watching, mayong dapit sa kautuhan ninyo diha na ta. Usab sa ato ang igsoon Eva Agapay watching, mayong dapit sa kautuhan hapon nimo diha na. Uban sa mga kaubanan diha. Ug karon mga igsoon alang sa atong pagpadayon adto din ta sa ikaduhang pagpabarog usab sa ato ang negative side ato ang igsoon gikan sa Congregation of Yahweh Elder Edgardo Sumilay alang sa 10 minutos nga pahayag. Daghang salamat Mr. Moderator. Ang akong kaatbang si Brad Silbert, hingwitik gyapon siya nga iya kong paninglan sa Biblia kung mabasa bad pod nako litra por litra nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Mulagi akong balikon nga saan pagsulat gud ana sa Biblia nga wala lagi ni akong higala sa panahon sa mga apostoles. Kaya ang sa Biblia god street na diha. Nakaron ako siyang gipangutana og do na bay unsay tinuuhan sa referensya nga iyang gigamit di siya kasiguro kung unsay tinuan sa mga author or publisher niini. Now, hangtod nga dili gyud siya makatug-an kung unsay tinuuhan anang publisher or author sa maong referensya nga iyang gigamit, magpabilin nga dili katuuhan. Hanging kay ilabi na kung Katoliko ragyapon, meaning kanang Romano Katoliko ba ato yung klaruhon. Romano Katoliko, membro sa Romano Katoliko nga iglesia. Di man ginakatuhuan kay self-serving man na. Diha iya ang tinuhuan then sira po'y magpamatuod. Ugunya, kung protestante pod maoy author ana, mangutana pod na, tinuod baka pod na nga protestante, die hard bagid na nga pagka-protestante. Muna nga magpabilin gyud Brad Silbert nga di gyud na nimo mapabarog hangtod nga maklaro gyud ba kay di man pod gyud ka kay kes kag makatoliko galing ra pod na self-serving man na.
Dayon, nangutana ko nimo, ug doon na ba'y kalambigitan ang iglesia sa kaluwasan ningon nga duna. Naabtan man tag oras kay nagtubag man kag mga kasaysayan out sa Bible nga ang akong pangutana sa Biblia man nga doon na ba'y mabasa nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Romano. Naabtan lang tag oras kay wa man jud kay mabasa ana. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Juan 4:22 dili sa mga Romano. So, kung wa ta maabtig oras wa gyud pug kay mabasa nga ang kaluwasan gikan sa mga Romano. Ug unya niingon kag authority angkon-angkon man lang na sa simbang Katoliko, Brad. Mo man na nga daghan in taon nga nito upod kay sinan kag ikaw mo oy ilhon nga dunay authority bisag unsa na lay i-implement nga doktrina. Mo man ay usa sa strategy sa simbahan nga imong napasakupan, Brad, kanang authority. Ang mga tao ang tibok kalibutan wala makabantay nga kulba kay strategy ang Roman Catholic Church. So usa na ng authority nga giniklaim, murag Pope man giniklaim ana, Brad Silbert, no? Nga successor ni ilan ninyong unang Pope si Pedro. Dahil doon ay apostolic succession niya muna ng mga kapapahan ninyo niya maudayoy doon ay authority nga bisag wa sa Biblia maoy itudlo. Unsaon naman lang ng Biblia nga mo man ay batakang balaod sa pagtuo. Mo man na nga ang mga apostoles, mga propeta guided by the Holy Spirit kadto gyud mo ay klaro kay nga dunay giya sa balang espiritu. Ngaron sa ilang pagwali verbally og sa dihang manulat sila dili masayop. Unsa may tuyo nga guidance sila sa balang espiritu diha sa pagsulat. Aron kay mga matay naman sila maunay batakang balaod sa pagtuo ang balang kasulatan. Kadang Timoteo 3:16 di kan kag 15 taman sa 17 maunay guidebook in life. Busa kung dunay granting nga dunay mga tao nga authoritative diha sa pagpanudlo, eksakto man na, pero kinahanglan makabase sa balang kasulatan. Dili kay magbuhat ka og imo nga doktrina. Wa lang masabti ba kanang gingong authority unya giingon po dayon sa akong kaatba nga murabag ipanumboy sa una pa man na, Brad. Diya sa plaza say sa una, bisan pag sa Cagayan didto ko sa una. Tumbuyon ta. Ngano magsupak-supak ta sa doktrina sa Katoliko nga dili kuno kami mo source sa Biblia. Mo man ay usa sa pangangkon. Kay sila kuno'y source sa balang kasulatan. Actually, naamantay kasaysayan nga ang kasulatan gyud gikan man na sa mga Hudiyo. Naa sa Roma 3 na mabasa. Unya napag-pizza sumala ni Jim Stream nga kadto si Cardinal Carapa nilid sa Inquisition kaniadto gipang-confiscate ang mga ancient manuscripts, kasulatan. So, mao na sila dayoy nakapupo sa mga kasulatan, tong mga karaan aron ipatuo dayon ining labi na sa atong panahon nga sila kunay source sa kasulatan. Na sa tima manggod maunay atong gisubay. Mauna nga nag-ingon ko nga wa baka makaalinggat nga nasayop or na makak ang publisher or author anang imong gigamit nga referensya. Kay
akong balikon, ako naman ning hisgutan ganiha, nga ang buot yun ipasabot sa tema, ang actuality sa establishment of the church. Ug ako pong nasabtan, ang punto sa referensya nga imong gipanggamit, naghisgot sila nga dito natukod sa upper room sa Jerusalem. Sa to pa akto na nga pagkatukod sa iglesia. Unya nga nung ingnon man sa imong author, sa imong libro nga Roman. Dapat og maghisgot maglugar kay didto man pud natukod sa Jerusalem, mao man ay ni kaylap. Jerusalem yan, dili Roman. Unya ang unang miyembro sa iglesia sa pagkatukod yun, mga Hudiyo, mga apostoles, dili Romano. So, nasayop ng author anang imo ang referensya nganong ingnon niya og Roman. Pero 2 minutos igsoon. labi na Brad Silbert kung Katoliko rapod ng Romano Katoliko ng author anang imong referensya ang gigamit aron ma-frame up kay ang wa gyud makakita og kasaysayan tuod di ay nanguta naman si Brad Silbert og doon na ba ko'y mabasa sa Biblia as a referensya nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Now na ako'y mabasa Brad Silbert, na ako'y mga dala pero dili version ba nga kanang giingon jud nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya, dili ingon na pagkasulti. Pero imong basahon mauray unod nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Niya ay church history Brad. Church history ni. Halis handbook niya pa'y kang church history 60 segundos igsoon. Richard Ramsey. Niya pa'y daghan man niya akong dala pero wa na may oras. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Okay, daghang salamat po sa ikaduhang pagpabaro sa ato ang negative side alang sa ato ang topic karon nga ato ang gidiskusyonan. Okay, alang sa ikaduhang pagpangutana sab sa ato ang affirmative side, atong ihatag sa atong ison gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Silbert Dunduyano. 5 minutos igsoon. Okay, salamat. Ang akong pangutana na po, Brother Suwilay, okay. Asa ni mo nahibaw nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili gyud matawag og Roman? Sa Biblia ba o referensya? Unang-una, ako naman ang gisaysay. Diba ako naman tong giplastar nga base sa imong mga tubag sa akong pangutana nga dili sa Roman natukod kundi sa Jerusalem. So saan man pagka Roman ana nga sa Jerusalem man natukod. Unya ang unang mga tao sa iglesia, okay, mga Hudiyo dili Romano. Akong klarohon akong pangutana dili tungod og asa gitukod, no? Ang akong pangutana, asa nimo nabasa referensya ba o Bible kanang imong pagtuo nga gibalik-balik nga dili matawag og Roman, dili matawag dili tukod. Dili matawag og Roman ang iglesia nga gitukod ni Kristo o ni Misaya. Gikinahanglan man gyud nga asa og unsay itawag based on his actual establishment. Kay naghisgot man ta og lugar imo naman ang giuyonan nga matud pa nimo sa Jerusalem natukod. Unya nganong ingnon mag-Roman? Unya ang unang mga tao sa iglesia mga Hudiyo dili Romano. Okay, ang akong pangutana asa di naman na kinahanglan ipangutana nimo ug asa sa Biblia. Anong dili man? Okay. Kay pagtuo ko na nimo kinahanglan ako yung kang pangayowa na nag-asa nimo gikana, no? Asa gikan nimo ng pagtuo nga dili matawag og Roman ang gitukod nga iglesia ni Misaya. Gikan ra sa imo mga tubag nga wa sa Roma matukod. Nya dili Romano ang mga miyembro sa iglesia sa pagkatukod. Ang tukod og tawag dili na parehas. Okay. Muna mo ingon jud ko nga asa mabasa kanang imong pagtuo nga dili matawag, dili tukod. Apil ng pagtawag, Brad.
O asa lagi mabasa? Base sa imong tubag sa pangutana nga wala sa Roma na natukod kundi sa Jerusalem. Unsang bersikulo ha? Unsang referensya ha nga nag-ingon nga dili matawag og Roman ang gitukod ni Kristo. Wa man ko magpresentar og referensya sukad kaganiha, Brad. Okay. May tungod sa actual establishment. Ag imo raman nga mga punto ako ang gisundan. Lain na lang pangutana, ang history ba dili pwede himuong basihan? Pwede mahimong basihan pero kanang history nga mong gigamit, wa gyud na magsultis tinuod. Okay. Katapusan pangutana. Nganong ang history nga akong gikutlo dili man tinuod? Unsa may prueba na nga ang history nga akong gikutlo dili tinuod? Sa imo rang pamahayag nga sa Jerusalem natukod ang iglesia, dili sa Roma. Unya ang unang miyembro mga Hudiyo dili Romano. Okay. Wala napa. Okay, katapusan. Okay. Mo premise ako sa akong question. Okay. Wala man ko mag-ingon nga dili sa Jerusalem. Ako mo yun ang giisgutan nga sa Jerusalem yun nagsugod. Gitawag lang siya Roman tungod kay ang sentro nabalhin na sa Roma. Mo na siya. So mao mo guna asa man mabasa lagi no kung pahimugat na lang yun sa katapusan na kong bira sa pangutana. Asa lagi mabasa sa Biblia o referensya kay mo man na atong gibasihan nga dili matawag og Roman tungod kay nagsugod siya sa Jerusalem. Okay, tubag. Ako nang gibalik-balik nga igora kagisundan sa imong mga argumento ganiha og mangayo pug kag sa Biblia gyud. Alang-alang man og sulat na sa kasulatan ng imo ang gipangayo nga ikaw ra may nagpamatuod ana karon unya sa Biblia dili man wa man nagisulti nga ingong karon nga himong sentro didto sa Roma wa may prueba na sa kasulatan nga gihimong sentro ang Roma. Ikaw ra may nag-ingon. Okay, time's up. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang afirmatibo gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Dondoyano. Okay mga igsoon, alang sa atong pagpadayon, anhin na dayon ta sa ato ang summary, rebuttal. Una ta dinhi sa ato ang igsoon gikan sa Congregation of Yahweh. Okay, 6 minutos igsoon. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Yapin na lang po na ako ni sa summary tungod kay yamang good ning gisgutan walang maapa sa oras nga kining 21:43 sa Mateo nga iyang gipamatuod nga Roma na dayon ng nasod kuno nga gibalhinan sa gingharian. Now wa man gud ni masabti sa akong kaatbang nga literal kingdom gid na sa makagagahom dili na geographical area nining kalibutana nga gitagana na para sa mga mutuo sa Misaya kanang gingharian para nila na sa lingkapaw man to bisag mga Hudiyo kuhaon nila na unya wa pud na maghisgot ng nation dinha nasod nga literal na gyud nga geographical area ining kalibutana gani sa bang version sa Biblia grupo ra na sa mga tao nga magtutuo nya magapamunga nya giangkon da nila nga Roma nya nara ba mo angkon nga Pilipinas na asa kay tinuod nila unya og magapamunga pod tungod ba kay daghan kay ang Romano Katoliko no nya ang Mohammedanism kanang Islam pertima pong daghana ni kay labasig maupod na wasig sa mika pod na so iyara na now kay summary man naguba gyud mga higala ang ti mga iyang gipabarog unta ngano kay unang-una tima manggod maoy atong tutukan unya ni pirma man siya unya siya ra po'y naglikay-likay sa iya ang tima nga ang tima nagpasabot ni sa actual establishment of the church. Pero nilabtik biya pod ko ganiha nga ilabi nagkaron maghisgot kay base sa kasaysayan ato ng matres nga gikan pa ni Constantino hangtod na sa papasi. Labi na gyud ang full blown ana sa 600 AD. Nga both physical
Anong mga lawas ba sa mga tao personal og mga doktrina ani wala dili na gyud doktrina sa katong New Testament ang ka-purity kaputli sa doktrina ang gigawi nining Romano Katoliko. Pero ang tima manggod tin-aw kaayo nga mao lang gisubayon nga ang buti pasabot sa tima ang akto gyud nga pagkatukod sa iglesia sa Misaya dili Romano Katoliko tungod kay sa Jerusalem na natukod. O ang unang miyembro sa iglesia sa Misaya nga gitukod dito sa Jerusalem mga Hudiyo dili mga Romano. Busa kanang referensya nga iyang gipanggamit nasayop na or namakak kay ang maong mga referensya nagpasabot man gani og kadtog yung akto nga pagkatukod sa iglesia sa Misaya dito sa Jerusalem. Unya nganong moingon man sila ang author ni ana nga Roman Catholic. Gunya kanang pagpamatuod ni Pablo dito sa Roma. Na og Romano Katoliko man galing, nya gikan ra ba siya Jerusalem, gikan siya sa Israel. Di unsa may iyang pagpamatuod din sa Roma kay didto man siya sa Roma. Moingon na dayon siya didto nga Romano Katoliko. Og Romano Katoliko man galing, aya mga sulat dito sa Tesalonica, sa Galacia, sa Epeso, sa Colosas, sa uban pa, maghisgot na dayon siya Romano Katoliko. Niya Roma 1:8. Kailap ang ilang pagtuo. 2 minutos igsoon. Kay ang Tesalonica og mobasa karog Biblia, Colosas, Epeso uban pa ni kailap man pod ilang pagtuo tibok kalibutan. Oh, daghan pa kayong ang hisgutan. Mao na nga wala mapabarog sa akong kaatbang. Nalimtan na lang uban ako mga punto basta kay maunto. Nga ang tima sa akong kaatbang wala niya mapabarog tungod kay mismo ang mga referensya wala ni magtugan sa tinuod unya bisan pag nakabasa sa referensya kay ang tima sumala man pod sa Biblia dili makabarog ang usa ka dokumento sa akong kaatbang. Mao na nga nining debatiha daghan pagani kayo og buot basahon 60 segundos dala nga mga referensya. Makita nato nga ang Romano Katoliko dili gyud matuod nga iglesia nga gitukod sa Misaya. Tungod kay 60 minutos naman lang daghan kayong salamat sa inyong pagpatalinghog og maayong hapon kanimo Brad Silbert sa katapusan. Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa ato ang negative side gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Brother Elder Edgardo Sumilay alang sa iyang summary. Okay, diridenta sa ato ang igsoon sa atong afirmatibo 6 minutos gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Dondoyano. Salamat no, naghisgot kaganina si Brad Sumilay sa iyang summary nga si Pablo wala man maghisgot nga Romano Katoliko ng itukod ni Kristo nga iglesia. Dili man amoy akong gi-premise nga si Pablo may gasulti ana. Nagingon ko nga gitawag na siya Roman, unang gitawag siya Roman ni adtong Council of Trent 1546. Sa panahon ni Apostol Pablo, wala pa na sila nagtawag-tawag og Roman kay wala pa man pod nabalhin ang sentro sa Roma. Oh. Mao na no, wala ko mag-ingon nga si Pablo mo'y nag-ingon nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo. Awahin na siya natawag og Romano sa dihang nabalhin na ang sentro sa Roma. Natural, no? Parehas ragon na agad nga si Simon sa dihang wa pa siya tawag og Pedro, Simon pa gyud siya. Pero sa dihang gitawag ni sag Pedro, di Pedro na pud siya. Si Saul wa pa tawag Pablo, Saul pa lang siya. Sa dihang gitawag ni sag Pablo, di Pablo na pud. Mao po na, si Pablo wala siya maghisgot og Romanong Katoliko kay wala pa man tawag og Romanong Katoliko sa iyang panahon ng iglesia. Di ba? Ang ato na lang estudyuhan kung pwede ba tawagon og Romanong Katoliko ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala may pagbawal ana.
Gani kung sabto na to ang authority sa iglesia, pwede man na. Kay ang iglesyang tinuod gitagaan man og authority sa pagbuot-buot. Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Naagali gibuot-buot sa mga obispo nga nituo sab mo. Unsa man, ang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Di ba nituo mo nga 27 books lang ang New Testament? Nga wala man mag-ingon ang mga apostol ana. Di ba? Gikan sa Mateo, sa Marcos, tanan diya sa gospel. Whole tibuok New Testament. Wa gyud mag-ingon ang mga apostol nga 27 books lang ang New Testament. Kinsa may gaingon ana, mga obispong Katoliko pinaagi sa konsilyo. Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD. Puros na mga konsilyo sa mga obispo nga nag-decide pila ang New Testament. Nga 27 lang kuno. Nya nituo sab mo. Sa patuo mo sa buot-buot sa Katoliko. Pero dili tanan inyong tuhuan kay pili-pilion raman ninyo, no? Ako diri ko sa mga Kristiyano nga tanang gitudlo sa authorities tuhuan yun kay wa man mag-ingon si Kristo nga pili-pilion lang. Ang faithful katong gisunod tanan. Klaro kayo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Then karon kaganina naghisgot og history. Mulikay gid siya ng pulong history, although di po siya musupak tanang kailangan lang pug supakon niya tanang history sayop nga naon puy tinuod, no? Apil sa basihan ang history. Mo na nga katong mga referensya nako wala tuon to Biblia litra por litra, pero tuhuan na to kay mismo ang Biblia gapamatuod nga apil ang history, no? Job 8:8, read the history books and see. Sa Living Bible Translation. Gani kanang Living Bible Translation Protestant na nga version. Sa ubang hubad dili mabasa ang pulong history, pero kung sabton history ra gyapon kay sa ubang hubad giingon man nga kung gusto mo masayod tinuod ba gyud na subayan ninyo sa karaan o sa kasaysayan o history, di ba? O sa nahitabo na. So sakto gyapon, no? Bisag dili nimo hubaron og pulong history pero maura kun sabton. Kay imo man gyud nang subayon sa nahitabo na. Kung tinuod ba gyud na pers atong tinuod ba gyud nga naay bayani nga Dr. Jose Rizal, sample ra niya. 2 minutos Igsoon. Unsaan mo pagsiguro nga tinuod ba gyud na history? Di ba? Ang walay history ato pa bunga ras huna-huna. Kaya wala may evidence. May yung kang kini amo Yahshua Misaya among grupo tungod lang kay giingan lang Yahshua Misaya pero wala historical evidence nga si Kristo may gasugod ana. Tungod lang kay gigamit ang ngalan. Pero wala historical evidence mo pakita nga tinuod ba gyud na nga si Kristo may gasugod ana. Pero diri kas Katoliko na agyo historical evidence. Nga nagsugod panahon ni Kristo. Di lang mo mutuo kay mayon mo nga Katoliko may writer. Balikon kus pag-ingon, tungod ba kay Katoliko, sabto ng dili tinuod? Luuya na mo, no? Gani sa akong kuan, malipay ko kung Katoliko ang author, kay that means Katoliko ang nagsulti tinuod, alang-alang ang magsulti dili Katoliko. 60 segundos, Igsoon. Magsulti res tinuod no ng dili Katoliko. Magpasalamat ko kung ang writer Katoliko, nga naman, kay Katoliko dahil nagsulti tinuod. No? Alang-alang kadtong tukod og tao na moingon nga tukod ni Kristo ning Katoliko. Natural dili gid siya musulti ana kay dili guna niya pagtuo. Di ba? Sumaw na nga dili na sabton kung mo Katoliko ang writer, sabton ang dili tinuod. Okay. Tinuod man kay ni gidawat nimo na ang nga Katoliko ang tinuod. Okay, okay, daghang salamat no sa summary sa ato ang Igsoon sa lipatang padayon gid no alas sa ato ang pag-close. Ato nang tag-antag sa kaminutos ang atong mga kauban ala sila acknowledgement sa ilang mga kaubanan usab una sa atas atong negative side atong Igsoon Congregation of Yahweh. 1 minute ala sa acknowledgement sa inyong mga kaubanan. Daghan kay salamat Mr. Moderator no akong i-greet ang akong mga kauban sa pagtuo diya sa Don Jose Aguirre, Manuka no, Zamboanga del Norte ug dinhi po sa Dipolog ug diha dapit sa Rizal. Atay mga kauban diha og sa Visayas, sa Bohol ug diri sa Occidental dapit. Ug doon na roy nakamonitor nining maong sangka sa katarungan. Daghang kayong salamat sa inyo ang pagmonitor. Okay. Salamat Igsoon. Okay, sa atong Igsoon Silbert. Salamat kayo sa akong gaatbang
sa very heartily gyud nga discussion og sa atong moderator Brad Cherry, akong kauban diri nga naminaw si Brad June, ang management no sa Sure Mike Edgar Dagumo nga naghatag og tulumanon nga sama niini nga makapabarugta sa mga naa diri no, mga kauban nato mga radyoman diri na silang Mark to sa tanan, di lang ako hingan tanan. Salamat og kamong mga naminaw karon no. Gikinahanglan sa mo kay wala pa mig mga buang diri nga magyaw-yaw diri way maminaw. Okay. Salamat kayo ninyo tanan. Salamat. Okay, daghang salamat no sa mga kuan nila, mga greetings ngadto sa ilang mga kaubanan usab no. Okay mga igsoon, since nahuman ang ato ang tema karon nga atong proposisyon, pamatud-an ko nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya sumala sa Biblia ug mga referensya. Mao ni ang ato ang proposisyon karon gipanag-usahan din ang ato negatibo ug afirmatibo gikan sa Roman Catholic Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Dindoyano, at the same time sa ato ang igsoon negative side Elder Edgardo Rosiana alang sa ilang mga kuan kanang paghinatagay mahitungod sa ato ang topic karon nga ato ang gipanag-usahan. Daghang salamat to sa mga naki-view sa ato ang programa karong hapon. Daghang salamat sa mga kuan ninyo comment nga wala niyo mabasa. Kay sunod na lang po to ato tong basahon sunod. Kaya wala naman tayo igong oras. Sa ngalan na lang sa ato ang station manager. Yan ni Sir sa ato ang station manager Edgar Dagumo o sa atong technician nga sa Pikas Lawak diyan Sir Expedito Tax Ilumba kinyo bus nga iso Jerry Mugawa arot siya ang pulong sa Dios 7:21 sa basahon ni Apostol San Mateo, dili ang tanan magain kanako Ginoo makasulod sa ingarian sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Maayong hapon ug dalaygon ang ato ang Dios. Tatak RMN. Pagbasa sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 13,